Agi sa hugot nga kampanya sa Butuan City Police Office sa pagsugpo sa kriminalidad. Sa dakbayan may resulta kini sa malampuson nga pagkaaresto sa upat ka mga most wanted person. 15 usab kalaing wanted nga nadakpan sa rehiyon na pinaagi sa sunod-sunod nga manhunt operation sa kapulisan. Gikan kini sa Pebrero 8 hangtod sa Pebrero 10. Ang mga personay sa BCMFC kauban ang SWAT, lakip na ang RPSB Dulag og Butuan City Police Station 3 naglusad og warrant of arrest diin nasikop si alias Chris 43 anyos nga gila isip nga top 5 most wanted person sa syudad alang sa paglapas sa Anti-Carnapping Act of 2002. Nadakpan usab si alias Bibot 55 anyos top 1 most wanted sa rehiyon alang sa krimen nga rape pinaagi sa Butuan City Police Station 3 kauban ang Bansalan Municipal Police Station o CIDG Caraga. Naaresto usab si alias Angel 26 anyos ang top 4 most wanted person sa rehiyon alang sa kasong pagpatay. Samtang ang CIU o BCPO tracker team kauban ang Butuan City Police Station 1 nakadakop kang alias por 63 anyos top 7 most wanted sa rehiyon usab sa kasong pagpanglugos. Kini nga mga operasyon nagpamatuod sa walay hunong nga dedikasyon sa kapulisan sa Butuan City ug rehiyon sa pagpanalipod sa komunidad ug pagpangita sa hustisya alang sa mga biktima, matud pa ni Acting City Director Police Colonel Restituto P. Lacano Jr. Mga katropa, extra energy ba sa panglawas ang inyong gikinahanglan? Mag-premium D3 na kamo. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, John J. Lebrias, XFM News.